abangan. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Gusto'y ka di nga apitek pamasakit mo dito'y kaunggat no di babalaw ken pamasagi panagkunam nga ta jak masaktan ni pagpakita saan nga bato tuy puso o biyag ko manangit tulad ko di mo maligna busik ka di tapuson tadinak manging laglagi pembiyag ko sika latpat-pat uray awan akong tapuso panagkunam nga ta jak masaktan ni pagpakita saan nga bato tuy puso o biyag ko kasto'y ka di nga apitek pamasakit mo dito'y kaunggat di babalaw ken pamasagi panagkunam nga ta jak masaktan ni pagpakita saan nga bato tuy puso o biyag ko panagkunam nga ta jak masaktan ni pagpakita saan nga bato tuy puso o biyag ko laglagi pembiyag ko sika latpat-pat uray awan akong tapuso uray awan akong tapuso
awan akong tapuso.